There are moments in life when we feel unqualified, when we think, Lord, dili ko angay gamiton. Naay panahon nga murag dili ta deserving sa pagtabang o pagkamayo sa Ginoo tungod sa atong mga sayop sa kinabuhi. Nakasulay ka na ana, kanang feeling nga, Lord, too late na siguro para nako. Ako mismo, na ako'y mga panahon nga ingon ana. When I look at my past, mga decisions nga sayop, mga panahon nga nisalig ko sa akong kaugalingon, usahay makahuna-huna ko, gamiton pa kahako ni Lord, pero kabalo mo unsay nindot sa Ginoo. He finds faith in unexpected places and in unexpected people. Kita tanan, nagyud mga bahin sa atong kinabuhi nga gusto nato itago. Mga sala, mga sayop o mga kahadlok nga basin kung makitaan sa uban, di na ta respetuhon. Apan sa kasaysayan sa Ginoo, makita nato nga He uses the broken, the rejected, the ordinary to fulfill His extraordinary plan. Ug sa kapitulo 2 sa basahon ni Josue, makit-an nato kini nga tinuod sa kinabuhi sa usa ka babae, si Rahab. Sa Joshua 2, gipadala ni Josue ang duha ka espiya sa lungsod sa Jericho, ang unang dakong hagit sa ilang pagsulod sa yutan saad. Ug asa man sila nangadto? Sa balay sa usa ka babaye nga ginganlan Rahab nga usa ka prostitute. Humanly speaking, dili ideal. Pero ang Ginoo wala nagtanaw sa titulo, status o kahimtang. He looks at the heart. Si Rahab, bisan usa siya ka taga Jericho, nakadungog siya unsa kagamhanan ng Ginoo sa Israel. Ug iyang gisulti sa mga espiya, "We have heard how the Lord dried up the waters of the Red Sea for you. The Lord your God, He is God in heaven above and on the earth below." Joshua 2:10-11. Mao kana ang unang pag-angkon gikan sa usa ka taga-Gentile nga si Yahweh mao ang tinuod nga Dios. Imagine that. A woman outside Israel with a sinful past yet full of faith. Dili siya perpekto pero iyang gibuhat ang tama. Gipalayo niya ang mga espiya, gitabunan sila sa atop o gipahawa pinaagi sa bintana. Ug tungod sa iyang pagtuo, nahilakip siya sa plano sa kaluwasan. Sa Hebrews 11:31, giingon, "By faith Rahab the prostitute did not perish with those who were disobedient, because she had given a friendly welcome to the spies." Og sa Matthew 1:5, makita nato nga siya na himog apohan ni Jesus Christ. Grabe, gikan sa makasasala ngadto sa pamilya ni Kristo. Tungod lang sa pagtuo. Maybe karon, ikaw pud murag si Rahab. Na ay mga sayop nga gusto nimong kalimtan, mga kahimtang nga murag dili nimo maayos, ug mga kahadlok nga basin di ka nagamiton sa Ginoo. Pero ang mensahe ni Rahab klaro kaayo. Ang Ginoo nagtan-aw dili sa imong past, kundi sa imong pagtuo karon. Rahab's faith saved her family, not her perfection, not her reputation. So kung naa kay pagtuo bisan gamay lang, gamita ka na. Trust God with that small step of obedience. Like Rahab, maybe God is calling you to take a bold step of faith, to believe in His power and protection even when it is risky. Because faith means acting even when you don't have all the answers. Kita tanan, sama ni Rahab. Mga tao nga gipangita og girescue sa Ginoo. Miya, walay layo kaayo nga sala nga dili maabot sa grasya sa Ginoo. Ug sama sa pula nga pising nga gihigot ni Rahab sa iyang bintana, that red cord symbolizes the blood of Jesus, our salvation, our covering, our hope. So karon, kung ikaw nakahimo sa imong kagahapon, ayaw nakahadlokan. Ang imong kasaysayan mahimong testamento sa kaluwasan sa Ginoo. Let's allow God to write His story in our lives, the way He wrote His through Rahab. Closing prayer. Lord, salamat nga bisan na samigikan, imong grasya dili mag-uba. Salamat sa pananglitan ni Rahab nga nagtudlo nga ang pagtuo mahimong makabago ug makaluwas. Tabangi kami nga maglakaw sa pagtuo ug magpabilin nga masaligon sa imong gahom bisan sa lisod nga mga panahon. Sa ngalan ni Jesus, Amen.